guys. Sa una guys, kining dapita arang paning lauma guys. Layo pa kaayo ni ang bunbon ani. O pagkakaron lahi na ang iyahang sitwasyon. Sawa pa ang bagyong Jenny guys. Layo pa kain ni ang iyahang bunbon, wa pa mag-abot. Pero karon pagkakaron nag-abot na ang napikot na ang sopa guys. Nagkaduol na ang bunbon daw, nag-abot na ang suba. Labon to sa una guys, di mi halos katabok padong sa merkado. Kung hunas guys, matabok na jud ang merkado namo. Linaw kay ang dagat guys, o kanihuman ni sa bagyong Jenny. Mupuli na po ani ang mga bulinaw ani guys, kay ingon ani man sa amo sa Valencia kung mulinaw naa na ng mga bulinaw ana. Tanawa na yung isikadaplin guys na nabaw na kaayo, matikang na. Magtikang na ang suba guys, dili na ka mabasag mo atos merkado. Musangad nag mga sakayan ani, mga pambot, dili na magian ang amo ang suba ron og pambot guys, labi ng hunas. Kay arang nang nabawa oh. Tungod ni sa bagyong karong awahi. Bisag wa kay mohapak diro sa among lugar guys, pero kay namaod man mo nang napikot ang suba. Yun ana ang sitwasyon sa mong suba karon nga napikot. Nanas taliwa sa suba ang bunbon. Kani guys, ug adunay uwan, mawasak gihapon ni, maadto na po ni sa laod, mobalik na pod ang kalawom sa maong suba. Pagkakaroon guys, nagaabot na halos ang isikabunbon. Nanas tunga-tunga sa suba ang bunbon guys. Matud pa sa uban, lami kuno kaayo kuhaon, pero kay gibawal man lagi. Wa kayo nang og bunbon ang dapita guys. Arang tinawa sa sapa. Lami na kayong maligo. Pwede na ani manglabas guys. Tabaan man eh. Nainundong sa una ani sa mga Muslim bitaw mudunggo ra sa suba. Kay pwede man makapanglabas sila ani. Pero nawa na ang mga Muslim sa among lugar guys. Wa na pud sila dire. Balik na pud sila dito sa ilang dapit sa Tagbilaran. Sa una mapuno ni sa unang sakayan sa mga Muslim. Ang salamat sa inyong pagtanaw guys. O akong ingon, bye bye.